Bay, unsa orasan nimo larga para urmok? Berasa di kabay. Para urmok. Para urmok. Pilih mo na ko dispatcher diri abay. Basil! Asa ba dispatcher diri? Basil! Ay, ba. Sa oras na yung larga. Ito na kayo. Ipit, oy! Mamali na pasahero ba? Sa oras na larga. Wala kiti ng baypay. Oy, Ipit! Asa bang lagi kiti? Ito na kayo. Ate. Rasanya kunanay. Angan. Hindi mo kayo pikitaan. Ipit, oy! Hindi ka din mga putpulo nga. At ang putpulo ni mga kikir diri kay hindi mo sila man-duty. Diara. Dali. Diara. Dali oras sa larga doon. Mapuno siya, mapuno! Sa oras sa magulo. Sa masay. Hindi. Di ko na may mular ka dili mapuno. Medyo na ipikitaan eh.